Guys, nandito na yung pinadala ni ate, guys. Pinadala ni ate, guys. Nandito na. Kukunin na ni mother. Dako ka. Dako kay tol. Guys, nandito na yung pinadala ni ate, guys. Unboxing natin to, guys. Saltik. Sudah na. Ayaw ko na. Gas-gas naman. Samok-samok pa, get. Nandito na. Balikbayan box from Canada. Sige. Tirahin na yan. Kami mga higala. Mga higala, kami paminawa, kami mag-unboxing, aring among tukal yan. Saan na din yung pablihan? Kahit ka na eh. Secure ka na. Nakuha, no? Ang laki dito, guys. Ulaan nyo, guys. Anong laman ito? Grabe, naputos eh. Anong laman yan, ma? Tuwalya. Tuwalya, ra? May iba pa. Maraming laman yan. Yung iPhone. Lo! Nato. O, nabunot. Chocolate na lang, chocolate lagi. Nalato. Expire na. Marami. Wala eh, dugay pa na mag-expire. Pula pa na yun. Ila, turo, di kong mama din na. Deep fryer na. Guys, ito yung gusto ni mama sa lutuan niya. Deep fryer. Tayo yung mag-unboxing ng tuwalya. Ayuda, number 1. Ayuda number 1, ham! Sukli. Salamat, Kap. Mga higala, kami tanawa. Tanawa. Pang-ayuda. Spam ba yun? Mayroon kaming maraming tuwalya. Tuwalya. O, damo. Damo, guys. Damo. Boom! Suklit. Boom, spam. Soda sa rep. Kulit. Pagsoda sa rep. Salamat, Kap. Kani, Toblerone. maganda tong kuan, ma? Kutsilyo, ma? Ako na, lindot na. Maganda to, ah. Oy, Kap. Wala, cellphone mo mo. Cellphone, ma? Wala eh. Ano, dutay cellphone, ah? Ay, uy. Wala eh. Cellphone yun. Cellphone, ay? Sabon. Goat pa yun. Kuha ng deep fryer, ma? Uy, bag. Way kwarta. Nanikwarta na. Nanikwarta niya, ma? Sayang daghang bag. Wala na kwarta. Panglapay ng mga taon tato atong mga bag. Kulukuya, yun yung buwag. Daghang salamat sa bag nga wala nga sol. Wala nang laman. Paano na sa bag na to? Damo. Nagkalaman-laman eh. Wala, may tira. Doon sa man eh. Speaker eh. Sus. Speaker. Unsa? Speaker. Unsa day? Tuwag speaker. Unsa din, no? Wala eh. Ah, kuan. Smoke nut. Ipadalaan ba yung pang makeup kulukoy? Spoke that. Pampaganda eh. Spoke that, guys. Oh, smoke na. Smoke nut. Jesus, ginoo ko. Huh? Ito mo nila mo. Ha? Oh, natin. Aliha. Hi, guys!
Laturo sa air fryer na. Habol. Air fryer. Basta magpada si ate, baka mama, manapos tanan sa. Lagi ano pinangga kagay kong ate ni mo. Siya mo yung katugtog na ikas. Oo, mga salina, puro pang babae. Samod na cash. Samod na cash, wala cash. Apo ka ayuda. Lubog. Wala naman laman. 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 Bag na naman. Nang laman. Walang laman. Lain pa dyan na laman. Ibang laman pa dyan yung hinahanap. Pera. Wala na. Daghan kay pulsing. Gate, sakay na. Sakay naman kay hatod na ka na mo sa LBC ba? Si kuan na ni. Ay! Sama ni. Ay, guys! Si kuan ibalik. Kaya tayo, ginibuwag. Hi guys, hi guys, maganda na kayo bagong bago. Doto ko ako. Mayaman gating sir ko eh. Oh, lindot guys. Nindot, maganda yan guys. Oh. Ganda, pero wala lang laman. Yo. Kung ano dito sa mga gusto mo? Wala na, natinagan. Yo. Giga sa Australia. Kuha lang diya. Gusto ka cheese, gikan sa Australia. Saan yan galing ma? Australia, galing. Hello, Australia galing. Eh, tira. Ibang pakita ha? Man. Oh, walang laman gyapon. Ano siya man na? Dili na, ani. Ani. Ah, para kuha na. Asin? Ay, wasud. Ay, sublan man lang. Oh, asin na. Wasud. Bakit lahat walang laman? Kana di ay. Wala oy. Picture Ay di yan. atay. Picture lang yan. Naan na ayun oy. Saan ba siya pakabli? Tangan na na to. Tuyok. Ito na lahat guys. Rock salt. Rock paper. Puro na rock. Rock baby rock. Rock baby. Rock baby rock. Rock baby. Kulo ko yan. Rock baby rock. Rock Baby lo. Rock, Rock baby. rock. Batang kolokoy. Rock baby rock. Tapos na, salamat Day. Tissue? Ah, Salamat Day. Ala. Sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat ng Oh. sa lahat-lahat ng ayuda. So di ama. Kay ipa-deliver na ka na mo sa kon, LBC mo murag nabuang na kada. Eh. Guys, pa-deliver na namin si mama, guys. Batang kolokoy. Masuod naman day ko. Batang kolokoy. Masuod naman day ko. Oh, sus, Ginoo ka sayo. Ara gatog ma. Butangin na rin mga kuwan, tolya. Oh, pada ka ng Australia mo. Make up, guys. Guys, this is from Zova. Galawang kon bahol. Zova guys, maganda yung quality guys. Ana, pag make up. Tingnan niyo, guys. Ay, nagka-make up. Oh, Focus, hindi right. focus, Focus, focus. focus yan, focus. Tingnan niyo guys, ang ganda. Wala sa taekwondo. Sama niyo siya. Kamera. Salamat kay ate, guys. Binigyan kami ng kamera, guys. Kamera. Baka naman. Saan na? Ate, Kamera. baka naman. Baka naman, nakikita tayo dyan. Magkapira mo yun eh. Batang panapi. Ito nito guys, ang astig. Di rin kamera day. Saan na? Make up na. Akala ko kamera na. Akala namin kamera, guys. Ni-scam pa kami. Simple race, baka naman. Baka naman maawa ka sa mga utol mo. Ala, mga uto. Mahirap Mga mag-vlog pag kapatid walang mo, kamera. Walang kamera. Unsa na ma? Meron kamera. Pero walang kamera. Tira na din mo ang mga wordplay ba? Mga wordplay ba? Ay tira din eh. Napansin niyo ba yung mga double meaning ni mama, guys? Rapper yan, guys. Ay, iPhone. Ayan. Ay, cellphone na naman. Cellphone na naman. Bait talaga ni Simple Race. Cellphone na naman. It's a prank! Anong nagkan maginig make up para ka mama na? Para
Para inyo Kita nyo, guys. Babayot na mo para makasapi siguro mo. Maganda yan oh. Magandang quality. Magandang quality yan oh. Murag sa kibaw. Saan ni? Sponsor yan natin tol. Uy. Para ni slus sa tumbok. Wala man ipik. Praglus. May Para asa man eh? May pambaki. Para asa ni nani ma? Paborito ni mama guys. Loh. Unsa may gamit ana? Katuning walay mantika-mantika. Palitan ko ano dito? Na may instruction dia. Palitan ko ka ng kuan. Uling. Uling. Uling lagi. Uli na sa Australia uling ni Butalo. Magkabulingi tara. Pinang ulingan na. Mo tadi mo ignorante naman. Imuon na tadi mo ignorante. Salamat tayo, Russell. Yun lang na, guys.